Unsay inyong panglantaw sa kamatayon? Kung maghisgot ta og kamatayon, tingali maguna-una mo nga ang kamatayon mao'y usa ka kaaway nga nagasunod kanato ug wala kita mahibalo kung kanusa kana mahitabo kanato. Tingali aduna kitay himsog nga panglawas, manindot ug luwas nga palibot apan ang tinuod wala kita mahibalo unsay mahitabo sa atong kinabuhi ugma o sa musunod nga mga adlaw. Pwedeng mahitabo kanato ang mga trahedya, mga aksidente, tungod kay ang wala damhang mga panghitabo, pwedeng mudangat kanatong tanan. Naningkamot pud ta nga magpabiling himsog sa panglawas, tungod kay gusto nato nga motaas-taas atong kinabuhi kutob sa mahimo. Gani sa diyang masakita, mukauntang makapahimsog ng mga pagkaon, magpadoktor, kana tungod kay gusto nato nga magpabiling buhi. Busa sa diyang magisgot og kamatayon, kita mabalakag yun. Ilabi na kon kita o ang atong mahal sa kinabuhi nagatubang og grabing sakit. Busa ang kamatayon nakapahadlok yun sa daghang mga tao. Diha sa Biblia sa ikaduhang Korinto kapitulo 15 bersikulo 26 gisgutan nga ang kamatayon mao'y usa ka kaaway. Bueno, ang kamatayon, ang hinungdan sa kamatayon, mao'y tungod sa sala ni Adan ug Eva. Ang sala o kamatayon napasa ni Adan ug Eva ngadto sa tanan nilang mga kaliwatan hangtod kanato karon. Mao nga ang kamatayon nahimong mapintas nga kaaway sa mga tao nga bisan pa ang mga pinakaadunahang tao sa kalibutan o ang pag-uswag sa mga teknolohiya o kining mga nadiscovery nga mga pagpanambal, wala gyud tao nga makapugong sa kamatayon. Pero ang pangutana, ang kamatayon ba mahimong kaaway nga dili mapildi ni Jehova? Makapalipay nga si Jehova nagsaad nga bugos niyang wagtangon ang kamatayon. Atong mabasa ang makapalipay nga saad ni Jehova diha sa Isaias kapitulo 25 bersikulo 8. Palihog sa inyong Biblia mga igsoon. Isaias kapitulo 25 bersikulo 8. Dinhi nagaingon, lamyon niya ang kamatayon hangtod sa hangtod og pahiran sa soberanong Ginoong Jehova ang mga luha gikan sa tanang naong wagtangon niya sa tibok yuta ang kaulawan sa iyang katawhan kay si Jehova mismo ang nagsulti niini. So sa gibasa nato nga teksto, si Jehova mismo miingon nga lamyon niya ang kamatayon hangtod sa hangtod. So pasabot nga ang kamatayon nga gikahadlokan sa mga tao karon mawala na. So wala na unya yung mga tao nga mamatay. Pero ang pangutana, kumusta kadtong mga tao nga nangamatay na? Unsa man puy mahitabo kanila? Bueno, diya sa Biblia napoy gisaad si Jehova may labot sa mga tao nga namatay na. Diya sa Oseas kapitulo 13 bersikulo 14. Tubso nako ang akong katawhan gikan sa gahom sa lubnganan, bawion nako sila gikan sa kamatayon. Asa na ang imong mga ikot o kamatayon? Asa na ang imong pagkamalaglagon o lubnganan? Apan dili ko magpakitag kaluoy. So gisgutan din si Jehova mismo miingon nga tubson niya ang iyang katawhan gikan sa mga lubnganan o bawion niya sila gikan sa kamatayon. Ang pagisgot dinhi nga pagtubos gikan sa lubnganan nagkahulugan nga pagpagula ni adtong mga tawo nga namatay diha sa lubnganan. Pasabot nga hawasan ang katibuk-ang dapit sa lubnganan. Ug aron mahitabo kana nagkinahanglan og pagbanhaw. Ang pagbanhaw mao'y pagbangon gikan sa walay kinabuhi nga kahimtang diha sa kamatayon. Busa makaingon gid ta nga adunay pagkabanhaw. Pero ang pangutana, kinsa may makabenepisyo ni ning nindot kaayo nga paglaom nga ang pagkabanhaw. Adunay duha ka grupo nga pagabanhawon. Ang una, maukadto silang pagabanhawon ngadto sa langit. So gitawag kana diya sa Biblia nga unang pagkabanhaw o masayo nga pagkabanhaw tungod kay ang mga pagabanhawon nga apil niining
pagabanhawon ngadto sa langit mao mga Kristiyanon nga gidihugan sa balang espiritu. So nganong banhawon man sila ngadto sa langit? Basahon nato ang Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 6. Malipayon og balaan si bisan kinsa nga dunay bahin sa unang pagkabanhaw. Walay otoridad kanila ang ikaduhang kamatayon apan sila mahimong saserdote sa Dios og sa Kristo ug sila magmando ingong mga hari uban kaniya sulod sa usa ka libo ka tuig. So sila pagabanhaon ngadto sa langit aron mahimong makauban ni Hesus na magmando sulod sa usa ka libo ka tuig. Sila makauban ni Hesus sa diyang wagtangon na ni Hesus ang tanang gobyerno, tanang gahom, tanang otoridad, apil na ang kamatayon. Pangutana, pila man pod ang banhawon ngadto sa langit? Bueno, diya sa Biblia gisgutan nga adunay espesipikong gidaghanon ang pagabanhawon ngadto sa langit. Diya sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 4 gisgutan nga aduna lamay 144,000 ang pagabanhawon ngadto sa langit. So limitado lang ang ilang ginaganon. Kinsa ang ikaduhang grupo nga pagabanhawon? Bueno, ang pagabanhawon ang ikaduhang grupo mao kining pagabanhawon dinhi sa yuta. So human sa unang pagabanhaw ang kadaghan ng mga tao banhawon dinhi sa yuta. Kinsa may po'y apil sa mga pagabanhawon dinhi sa yuta. Palihog ko, ablihin yung Biblia diya sa Buhat kapitulo 24 bersikulo 15. Ug duna ko'y paglaom diha sa Dios nga gilauman usab niining mga tawhana nga duna unyay pagkabanhaw sa mga matarong ug sa mga dili matarong. So sa gisgutan dinhi adunay duha nga pagabanhawon kadtong mga matarong ug kadtong mga dili matarong. So kinsa maning mga matarong? Ang mga matarong mao kini sila kadtong mga tawo nga nagmasinugtanon sa Dios sa wala pa sila mamatay, nagtuman sila sa kabubuton ni Jehova nga nag-alagad kaniya samtang buhi pa sila hangtod sa ilang kamatayon. Busa sila banhawon dinhi sa yuta. Ang mga dili matarong mao kini sila kadtong mga tawo nga namatay nga wala sila mahatagig kahigayunan. Wala sila matagig kahigayunan nga makaila sa mga kinahanglanon ni Jehova nga kining mag-usab sa ilang mga binuhatan. Busa sila apil sa pagabanhawon ug adunay minilyon tingali binilyon ka mga tawo nga wala gyud matagig kahigayunan nga makaila kang Jehova. So sila apil sa mga pagabanhawon. Pangutana, nabay tawo nga dili pagabanhawon? Ang tubag naa kadtong tinuyong nagbuhat sa pagkadaotan nga bisan gihatagan sila kahigayunan nga mag-usab sa ilang mga binuhatan apan gipili nila nga padayon magbuhat sa ilang mga binuhatan ug wala sila mag-usab. So sila dili na apil sa pagabanhawon. Busa sa atong nahisgutan karon, klaro nga ang mga matarong lang ug ang dili mga matarong ang apil sa mga pagabanhawon dinhi sa yuta. Pwede natong ika-ilustrar ang kahimtang niining duha sa mga langyaw o kining foreigner nga gustong magpuyo dito sa laing nasod. So ang mga matarong parehas na itong mga foreigner nga nakadawat o kining resident visa, so pwede na sila nga magpuyo diha sa maong nasod. O ang mga langyaw nga nakadawat o temporaryong visa, parehas po niya itong mga banhawon nga mga dili matarong. So kinahanglan sama sa mga langyaw, kinahanglan nga pamatudan nila sa ilang kaugalingon nga andam silang musunod sa balaod sa maong nasod nga gusto nilang adtuan. So sa sama kadto mga dili matarong nga mga binanhaw, kinahanglan pod pamatudan nila sa ilang kaugalingon nga andam silang musunod sa mga balaod ni Jehova aron nga makapabilin sila didto sa paraiso. So makita nato nga kung unsay dangatan pinaagi lang sa ilang mga binuhatan o sa ilang pagkaandam nga musunod sa mga sukdanan ni Jehova. Busa makapalipay nga nahibala nato karon ang tagana ni Jehova nga pagkabanhaw. O makasalig yun nga si Jehova muhukom nga maluluyon o matarong nga paagi.
Busa ibanhin na kun unsa unya ka malipayon kining pagkabanhaw dinhi sa yuta. Sa makita nato diha sa Hulagway, kadtong mga nangamatay gipakasama sa nagpahulay lang diha sa lubnganan nga bugos na preservar ang ilang kining kahimtang diha sa handumanan ni Jehovah, kaysa dili madugay sila banhaw ni Jehovah ngadto sa kinabuhi. Busa kadtong mga namatay nga mga minahal sa kinabuhi, sila malipayon nga sugaton sa ilang mga pamilya, sa ilang mga higala. Busa imagine ang mahitabo dihang abi-abihon na nimo ang imong mga minahal. So dili lang makahigayon ta sa pag-abi-abi ni adtong mga matinumanon sa kakaraanan. So apil na ang imong amahan, imong inahan, imong asawa, imong bana, imong mga anak nga gikuha gikan kanimo sa kaaway nga kamatayon. Busa pagka makapalipay nga adunay paglaom nga gihatag si Jehovah nga pagkabanhaw bisan pa sa kamatayon. Ang sunod nga pangutana, ngano makasiguro ta nga tinuod man ang pagkabanhaw? Unsa may mga rason nga tinuod ang pagkabanhaw? Bueno, unang rason mao kining gugma ni Jehovah. So gihigugma ni Jehovah ang mga tao. Unsay nagpakita nga gihigugma gyud ni Jehovah ang mga tao? Unang rason tungod kay dako kayo gibayad si Jehovah aron nga mapaposible ang kinabuhi ug ang pagkabanhaw. Sa diyang si Adan ug Eva nakasala, kini may resulta sa ilang kamatayon. So dili lang sa ilang kamatayon sa tanan nilang mga kaliwat hangtod kanato karon. O gani ang tanang tao masakit, matigulang o mamatay. O kana nga kinabuhi dili gyud katuyuan ni Jehovah. Busa tungod sa gugma ni Jehovah, iyang gihatag ang iyang bugtong anak si Jesus. Si Jesus nahimong haladlukat aron nga mapaposible ang kinabuhing walay katapusan ug ang pagkabanhaw. Ang haladlukat ni Jesus maupod ang yawi aron nga matuman ang original nga katuyuan ni Jehovah. Laing rason kung nganong gihigugma gyud ni Jehovah ang mga tao tungod kay si Jehovah mismo nangandoy nga makita ang iyang matinumanong mga alagad nga nangamatay. So mao kanay gibati ni Job, si Job kumbinsido siya nga bisan siya mamatay, kumbinsido siya nga si Jehovah mismo magbanhaw kaniya tungod kay si Jehovah nangandoy nga makita pa siya pag-usab. So unsa may giingon ni Job? Mabasa nato kana diya sa Job kapitulo 14 bersikulo 14 o 15. Gisgutan dinhi kun ang tawo mamatay, mabuhi ba siya pag-usab? Paaboton nako ang tanang adlaw sa akong pinugos nga pagtrabaho hangtod nga moabot ang akong kahupayan. Ikaw mo tawag ug ako mo tubag kanimo. Ikaw mangandoy sa buhat sa imong mga kamot. So makita nato nga si Job masaligon gyud nga bisan siya mamatay, si Jehovah magbanhaw kaniya. Gani sumala sa gibasa nato nga teksto, gipakasama niya ang iyang paghulat diha sa kamatayon nga sama sa pinugos nga trabaho. Pasabot nga gipugos kini pagpatuman samtang nagpaabot sa kagawasan o kining pagkabanhaw. So mao kanay gibati ni Job. So ingin ana pod ang pagbati ni Jehovah ngadto sa iyang mga alagad. Gusto po ni Jehovah o naghinam-hinam siya sa pagbuhi niadtong matinumanon niyang mga alagad diha sa pagkabanhaw. Busa klaro nga gusto gyud ni Jehovah nga banhaw na mga patay tungod kay siya nahigugma sa mga tao. Ikaduhang rason mao ang gahom ni Jehovah. Klaro kayo nga kaya ni Jehovah nga buhion pag-usab ang mga patay kana tungod sa iyang gahom. So si Jehovah ang labing gamhanan nga Dios, busa kaya niyang pildihon ang kaaway nga kamatayon. Si Jehovah ang naghatag og kinabuhi ngadto sa tanang mga tao. Busa kaya pod ni Jehovah nga ihatag pagbalik ang kinabuhi sa diyang ang tao mamatay. Laing rason nga kining maingang hata sa gahom ni Jehovah mao kining
walay limitasyon nga memorya ni Jehova. Pananglitan, sa diyang magisgot ang mga kalalangan, pananglitan sa mga bituon, unsa man kadaghan ang mga bituon sa kalangitan. Adunay binilyon ka mga bituon sa usa lang ka galaksya. Apan aduna po'y binilyon ka mga galaksya. So kung atong ihapon ka na, unsa man na kadaghan. So dili gyud maihap. Apan sumala diya sa Biblia, diya sa Isaias kapitulo 40 bersikulo 26, gisigutan nga si Jehova mismo nagtawag niya ng mga bituon nga pinagi sa ilang pangalan. So makita nato ang gahom ni Jehova o ang iyang walay kinutubang gahom. Busa kung magisugot kita sa pagbanhaw o kining pagbalik sa memorya niya itong mga gibanhaw, makasalig yun ta nga kaya na ni Jehova. Dili pud malimot si Jehova sa tanang detalye niya itong mga taong namatay. Kaya niyang ibalik ang ilang mga panumduman, ang ilang mga hitsura, ang ilang mga personalidad, o ang ilang mga eksperyensya. So, kanamo ikaduha, pinagi sa gahom ni Jehova. Ikatulo, gisalig ni Jehova kang Hesus ang pagpamanhaw sa mga patay. Palihog ko sa inyong Biblia, basahon nato ang Juan kapitulo 6, versikulo 40. Kay mao kini ang kabubuton sa akong amahan nga ang matag usa nga moila sa anak ug magpakitag pagtuo kaniya makabaton gyud og kinabuhing walay katapusan ug banhawon nako siya sa katapusang mga adlaw. So si Jehova mismo mingon nga kabubuton niya nga kadtong magpakita og pagtuo kang Hesus makabaton og kinabuhing walay katapusan og ang pagkabanhaw. Gani samtang dinhi si Hesus sa yuta, gipakita niya nga si Jehova naghatag kaniya o gahom. Gipakita niya nga kaya niyang banhaon ang mga patay. So naghimo si Hesus og mga pagbanhaw samtang dinhi sa yuta. Unang higayon nga si Hesus nagbanhaw og mga patay sa diyang iyang gibanhaw ang anak sa usa ka babaeng balo didto sa Nain. So sama-sama kita nato sa picture. Sa diyang nakita ni Hesus ang makaluluoy nga kahimtang sa usa ka babaeng balo tungod kay namatay iyang bugtong anak, giabot siya og kaluoy. So walay usa mingon kay Hesus nga banhawon tong anak sa babaeng balo, apan ang kaluoy o kahangawa nga naa sa kasing-kasing ni Hesus mao nagtukbod kaniya nga banhawon ang anak lalaki sa usa ka babaeng balo. So makita nato ang gugma ni Hesus. No, may nagtukmod kaniya nga banhawon ang anak sa usa ka babaeng balo. Laing higayon sa dihang gibanhaw ni Hesus ang 12 anyos nga anak ni Jairo. So nining higayon na sa dihang naabtan ni Hesus pod kadtong mga tawo nga dito sa balay ni Jairo, so daghan ang mga nagminatay tungod sa kaguol. Apan si Hesus mingon kanila nga ang babae natulog ra sa kamatayon. So katong mga naa didto tingali na tingala sila tungod kay nahibalo sila nga ang bata namatay. Apan gipakita ni Hesus nga kayang buhion ni Jehova pag-usab ang mga patay sama sa usa ka kining pagpukaw gikan sa hinanok nga pagkatulog. Gani si Hesus mingon ngadto sa usa ka babae nga bangon. Og diha katong babae anak ni Jairo mibangon og nabanhaw. Unsa may reaksyon nitong mga tawo nga nakakita niadtong tungura? Sila mibati gyud og tinuod nga kalipay o kining hilabihan nga kalipay. Laing higayon nga naghimo si Hesus og pagbanhaw sa dihang gibanhaw ni Hesus ang iyang higala nga si Lazaro. Talagsaon ang pagbanhaw ni Hesus kay Lazaro tungod kay si Lazaro upat na siya kaadlaw nga patay. So posible ang patay nga lawas ni Lazaro nadunot na o kining nadugta na. Pero gipakita ni Hesus pinagi sa gahom ni Jehova sa diyang iyang gibanhaw si Lazaro nga kayang hinumduman ni Jehova bisan ang atong mga hitsura. Kaya ang upat ka adlaw nga patay nga si Lazaro gibanhaw ni Hesus. So kining tulo ka mga pagbanhaw nga gihimo ni Hesus samtang naa siya dinhi sa yuta. Mao'y pasiuna lang kung unsay kayang himuon ni Hesus sa dihang sa umaabot ingong hari sa gingharian sa Dios. Busa karon nakatuna nato nga
kung ngano makasiguro ta nga tinuod ang pagkabanhaw. Kana tungod kay una, tungod sa gugma ni Jehova, o ikaduha, tungod sa iyang gahom, o ikatulo, iya ka nang gisalig ngadto kang Hesus ang pagpamanhaw sa mga patay. Mao nga kinahanglan karon alang kanato, kinahanglan nga palig-uno nato ang atong pagtuo sa pagkabanhaw. Daghan ang nadasig og milig-on ang ilang pagtuo sa pagkabanhaw. Mao kana ang gibati pod sa duha ka individual nga makita nato sa usa ka video. Matik di kun unsay nakatabang sa duha nga gi-interview na milig-on ang ilang pagtuo sa pagkabanhaw. Atong tan-awon ang video. Dili gyud ko reliyoso. Sa university, nagtuon ko og biotechnology. Diin nakumbinsir ko nga tinuod ang ebolusyon. Para nako, bahin lang sa Western culture ang Biblia, ug dili gyud ni tukma sa science. Dayon, nabasahan nako ang pagmata nga magasin. Nasurpresa ako kay ang mga artikulo bahin sa biology ug sa ubang topiko bahin sa science, gibase sa lig-ong ebidensya. Maong nagduha-duha nako nga ang atong komplikado kay nga lawas, basta na lang ang mitungha. Aron mo dagan ang sakyanan, katusan ka pesa ang i-assemble sa saktong paagi. O kung naay bisan gamay nga sayop sa pag-assemble, dili na mo dagan ang sakyanan. Pero ang biological systems, sama sa DNA, RNA o protein, mas labaw pa nga komplikado. Nakaingon ko nga, dili katuuhan nga basta na lang ning mitungha. Tungod ni ini, may desisyon ko nga tun-an ang Biblia. Mga 3,500 katuig na ang milabay, gihisgutan na sa Biblia nga ang yuta walay gibitayan. Pero bago pa ning nadiskubrihan sa mga siyentista, mga 300 katuig pa lang ang milabay. Sa nagkadaghan ang akong nakatunan, mas nahimo kong kumbinsido nga ang Biblia wala gyud magikan sa tao ug nahiuyon ni sa gingon sa science. Kay nagkaligon ang akong pagtuo sa Biblia, mitubo pod ang akong pagsalig sa saad sa Dios nga pagkabanhaw. Dugang pa, ang Biblia nag-ingon nga si Jehova mangandoy sa mga buhat sa iyang mga kamot. Sigurado nga gusto o kaya ni Jehova nga banhawon kadtong naa sa iyang panumduman. Ang akong dakong pagtuo sa saan nga pagkabanhaw, naghatag na kog lig-ong paglaom o kahupayan. Sukad pa sa una, sukad sa bata pa ko, permigod kong musimba. Nagdako ko nga nagtuo nga ang mga tao nga naghimbog maayo, malangit, ug ang naghimog daotan, maadto sa impyerno, ug ang kalag sa taong namatay, padayong nanalipod, o nagiya sa iyang mga minahal. Dihang namatay ang akong bana ni adtong 2018, wala gid ko kabalo kung siya akong himuon. Dayon, day babae nga saksi ni Jehova nga may bisita nako. Iya kong gihupay pinaagi sa paglaom sa pagkabanhaw sa yuta. Pero tungod sa akong mga gituuhan, natingala gihapon ko kung nganong wala ko giyahi sa akong bana. Maong gibasa sa sister sa akua ang Ecclesiastes 9:5 ug 10. Nakatunan nako nga walay immortal nga kalag ug nga ang atong mga minahal nga namatay wala nagyupagbati. Giingnan ko niya nga ang original nga gusto sa Dios mao nga ang tao mabuhi sa yuta sa walay katapusan. Nasabtan nako nga ang gitudlo sa among simbahan bakak di ay. Ug tungod ani, may desisyon ko nga magpabautismo. Si Jehova maluluyon kaayo, maalamon ug may kugmaon nga Dios. Ang buhat 24:15 nag-ingon nga banhawon ni Jehova bisan ang mga dili matarong. Maong kabalo ko nga dihang mahitabo na ni, makita nako ug makauban pag-usab ang akong mga minahal. Excited ko nga tudloan ang mga banhawon nga wala pa makaila kang Jehova. Ug tabangan sila nga maalagad niya. Makapalipay kayo ang eksperyensya ni Brother Jong o ni Sister Alili. So ato nakita sa ilang eksperyensya kung saunsang pagi sila natabangan nga milig-on ang ilang pagtuo sa pagkabanhaw. Kana tungod sa ilang mga nakatunan diha sa Biblia. Busa, kumusta alang kanato karon? Alang kanato karon
nahibaluhan nato nga adunay pagkabanhaw ug makasiguro gyud ta nga tinuod ang pagkabanhaw. Busa unsa may mga kaayuhan kung palig-uno nato ang atong pagtuo sa pagkabanhaw. Daghan kaayuhan kung natay lig-ong pagtuo sa pagkabanhaw. Una, mas naay kahulugan atong kinabuhi tungod kay aduna tay paglaom sa kinabuhing walay katapusan ug ang pagkabanhaw. Ang atong paglaom makatabang ni nato nga dili magpokus sa temporaryong kalipay nga ginatanyag niining kalibutan ng karon. Ang mga tao karon nagtuo nga ang atong kinabuhi karon maoy mubo. Nagtuo sila nga kita mabuhi ra sa mga 70 or 80 ka tuig dayon masakit, matigulang o mamatay. O mao'y hinungdan nga diha sa ilang mga paagi sa pagkinabuhi ilang gipasiog nga bug-os pahimuslan ang kinabuhi. Gani sila mingon nga mubo ra ang kinabuhi, busa kun unsay makapalipay nimo buhata kana. Sumaw kanay ilang panglantaw. Pero lahi alang kanato ingong adunay pagtuo sa pagkabanhaw kay gusto nato nga gamiton pag-ayo nga ang atong kinabuhi. Gusto nato nga pahimuslan atong kahigayunan nga buhaton kung unsay kabubuton ni Jehova ug moalagad kaniya nga matinumanon. Aron nga kung moabot ang kaaway nga kamatayon, aduna tay paglaom nga mabanhaw. Ikaduha, ang atong pagtuo sa pagkabanhaw makapahupay nato dihang mamatyantag minahal sa kinabuhi. Ang tinuod sa dihang mamatyanta mobati gyud tag kaguol. Apan dili parehas niadtong mga walay paglaom tungod kay kita nahibalo kun unsay kining kahimtang sa usa ka namatay. Ang uban tingali mobati nga sobrang pagminatay o kining sobrang pagkaguol apan alang kanato kita nahibaloon say kahimtang sa mga namatay nga wala nay kasakit o kaguol kundi sama lang sila nga nahinanok sa pagkatulog. Og nagtuo pud ta, nagsalig nga si Jehova mismo ug si Jesus magtuman sa ilang saad nga banhaon ang mga patay kadtong tanan nga anaa sa handuman ng mga lubnganan. Ikatulo, natay kaisog nga atubangon ang mga sitwasyon nga posible mo resulta sa kamatayon sa sakit o kining paglutos tungod sa atong pagtuo sa atong pag-alagad ngadto sa Dios nga Jehova. Busa dili ta mahadlok tungod kay aduna tay paglaom nga pagkabanhaw. Labaw sa tanan, ang paglaom sa pagkabanhaw makapasuod nato ni kang Jehova nga Dios. Sa ato nang nahisgutan, dihang banhaw ni Jehova ang mga tao, iyang ipasiguli ang ilang panumduman o ang ilang personalidad. So makita nato unsa ta ka gihigugman ni Jehova. Iyang ginabantayan kung unsay atong mga ginasulti, atong mga gyunahuna o kining gibati. Busa kung moabot ang kahimtang banhawon ta ni Jehova, dali ra niya tang mabanhaw tungod kay o dali ra niya mabalik atong mga panumduman tungod kay si Jehova nagbantay kanato. Busa makita nato o kun atong pamalandungon masabtan gyud nato o mobati gyud tag dakong gugma ngadto sa atong mahigugmaong Dios si Jehova o ngadto sa iyang mahigugmaong anak tungod sa ilang nindot kayo nga regalo ang pagkabanhaw. Busa mapasalamatan ta kang Jehova kay tungod napaposible pinagi kaniya ang kadaugan batok sa kamatayon. Mabasa nato kana diya sa Juan 11 bersikulo 25 ug 26. Palihog sa inyong mga Biblia diya sa Juan kapitulo 11 bersikulo 25 ug 26. Si Jesus mingon kaniya, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang usa nga nagpakitag pagtuo kanako bisan pagmamatay mabuhi ug ang matag usa nga buhi o magpakitag pagtuo kanako dili na gyud mamatay. Mutuo ka ba niini?" So nindot kayo ang maong saad nga pagahimuon ni Jesus sa umaabot. Busa si Jesus gihatagan ni Jehova og gahom sa pagbanhaw, dili lang niya atong mahimo makauban niya sa pagmando ngadto sa langit, kundi apil usab niya atong
binilyon nga mga tao nga mabuhing walay katapusan dinhi sa yuta. Busa ang pangutana, alang ka nato, kumusta sa atong bahin? Gusto ba natong ugmaron ang pagtuo sa pagkabanhaw? Gidabit mo namo sa pagtambong karong Marso 24, adlawng Domingo, aron handumon ang kamatayon ni Hesus o kitang tanan, mga kat-on og dugang bahin sa kinabuhing walay katapusan.